May pinapakan nato para sa Ginoo. Hallelujah. Kaya di na nato na magpugos kaya magsigil ng putag. Pinalakpakay karon no. Pero nini nga kabuntagon mga Isuon. Magwa pa mo ka-overcome ba? No? I really the presence of God, grabe. Isa ka, mo ni ang isa sa pinaka-anindot nga sa usa ka Kristohanon, sa usa ka tawo nga nagapangalagad sa Ginoo. Dinhi nimo masinati ang tinuod nga katagbawan sa diha nga ikaw makabati sa presensya sa Dios. Hallelujah. So siguro para sa uban mga ikaw kung sa jud kana siya, but just pray and ask. Pag-ampo o pangayuas Ginoo kay ang Dios kung imong pangayuan siya muhatag gayud. Lord, unsa man nagiingon nila nga gahom o presensya nimo? Kung nakabati siya, kung nakabati ko, then ang Dios wala magapili og tawo, muhatag siya matag usab nga mangayo niini. Hallelujah. Amen. Ani nga kabuntagon nga Isuon. Praise God. Before na ikaw magpadayon, dili na ito i-off ang cellphone. I-mute lang. Moto akong gingon. Ay, moto akong gingon ka, Sister Analea. Okay, na may uban nagagamit sa ilang cellphone as Bible. Pero kung yung plano mag-Facebook, so i-mute na lang yung cellphone. I-off na lang yung cellphone. Hallelujah. Okay. I-mute lang. I-ano siya. So, kung hindi ka-resist nga, murag, maka-internet yun, i-off na lang na. Okay? Thank you, Sister Analea. Ako pasalamatan ang Diyos sa mga katangan sa Ginoo nga diin nagapaningkamot, no? Nabalik na ang atong practice. And then we will raise up more para sa worship team. Thank you for the people na diin. Ginakulit na ako sa itong gabi. Kaya nga, no? Pag tuwang gabi, mga tako, or mga alas 2 sa kadlaw, pag na ako mahinumduman, ako din na siya kitayit dayon, bahalang natuwa pa na ako i-chatan. Kaya anong dili na ako makalimtan. So, masyak na sila igmata nila na ako i-chat. I don't know kung nagsusi ba sila kung saan ako nasa. Nasa atlas ka na message ko. Sumod kay, gusto na akong mabuhat. I don't know kung gikulitan sila sa ako. Wala mo mahimo ako mahimong pastor. So, agbantahan ninyo. Hallelujah. Okay, this morning, ipa-identify sa inyong hand. I don't know if this is familiar, but this is commonly happening or common kayo ni siya nagapangkita mo. Musunod ka sa simbahan, isunod ka sa simbahan, digikan ka sa inyong balay, you prepare yourself, kaya mo ka sa church. Pag abot niyo mo sa church, labi na ka na usahay, nagsugod na praise and worship. And then you sing that song na naa sa projector. But sometimes you're just singing in the mouth, but your mind wanders. Nagsuri-suri ang muna. Ganito ang bakba, labi na usahay kung memorize na ang kanta, ganito ang bakba, pero ang utok, wala din ha. It's wandering anywhere. Then the pastor stand, muparog ang pastor, muwali sa pulong sa Ginoo, pero wag yung kayo nasabtad, gikan sa pagsugod, hangtod sa pagtapos. Kasi nakasinati, inunin. I think everyone, kitatanan, nakasinati tanan, musunod sa simbahan. Niya, buka-buka, bakba, kanta. Nga nung ato ni siyang gihimo karon nga, mo'y pinasiuna nga kanang mensahe igsuman tungod kay ang pulong sa Dios. Dili pa nimo akong preaching, but this is our introduction. It is found in Isaiah chapter 29:13. Dili nimo akong mensahe karon. But it warns us. Nagaingon ang Dios, since these people draw near me with their mouth and with their lips to honor me. And ang ilang bakba nagabukag pagdaig. Ang ilang mga dila nagalitok ug pagpasidungog kanako, but have removed their heart far from me. Pero ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Mga butang diin
gipasidaan na kanunay sa Dios, o gipasidaan sa Dios usab kanato ning kabuntagon. And their fear toward me is taught by the precepts of men. Ang ilang pagkahadlok kanako, ila lamang gibatunan tungod kay gitudlo kanila sa mga tao. Gihimong balaod sa tao. No nini nga kabuntagon mga igsoon. Dayon ko kamo sa Psalms chapter 95. And we will read the verses from 1 up to 6. Yeah. How many verses? 2 to 6. Okay, ako lang basa sa 1. Okay? Abliya ang mga Biblia sa Salmo 95. English ako, Bisaya inyo ha. Bisaya siguro diya sa babaw. But the Word of God says here in NIV translations, "Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before Him with thanksgiving and extol Him with music and song. For the Lord is the great God, the great King above all gods. In His hand are the deeps of the earth, and the mountain peaks belong to Him. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry land. Come, let us bow down and worship. Let us kneel before the Lord, our Maker." This morning we will speak about heart of worship. Let's pray. Father in heaven, we give you praise. And thank you, Lord, that you are here in the midst of us, of your people. Lord, move according to your way and will. Touch our hearts. Himuang Ginoo na makasabot sa imong mensahe, nini nga kabuntagon. Lord, bless us. And thank you for your coverings. In Jesus' name we pray. Amen. Heart of worship. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. The people of God need to understand God's way and will nga nga giluwastas Ginoo, gihimo ta sa Dios gikan pa sa sinugdanan igsuon, gitagaan ka sa Dios ug kinabuhi, gipurma kaniya sama kaniya ug ang iyang tumong aron nga simbahon siya. Hallelujah. Come, ingon ang pulong sa Dios in Psalms verse 1. Let us sing for joy to the Lord. But it is not all about singing alone. Hallelujah. Wala na nagahisgot na awitan lamang siya. But let us come before Him with thanksgiving and extol Him with music and song. Hallelujah. For the Lord is the great God, the great King above all gods. In 6:6 on, come, let us bow down and worship. Let us kneel before the Lord, our Maker. We need to attain the goal of worship. Kita naanad tas pagsimbas Ginoo. I believe batag ko sa nato gianad tas pagdala ngadto sa simbahan. Ako nagtubo ko igsuon, dinala mi sa simbahan. Kanunay mi labi nagnami bag-ong pinalit nga sinina. Sa iyo kay madto simbahan, di ba? Mo na ato pamaagi, nga simba ko ron, ano man bag-ong sinina. Ngano gisimba ang sinina? Madunot. Nagtubo ko malilisoon. At the age of 5 and 6, gisugdan ako dala sa simbahan. Motong nagdibitay ko sa una ka naglang bitay-bitay. Kanang ano ba nga gibitay? Nasabot mo gibitay, wala sa lihog gihigtan, gitungtong uborna. Kanang panahon sa mahal nga adlam. Tungod lagi kay witty man mga bata, 5 years old, ba naman kay kumukanta. So, gikuha ko, ingon nga maoy, anghel nga naa sa sentro. Among kanta sa una, Latin pa. Memorize na ko ng mga igsuon. Hugus-huguson ko, ato among nanay-nanay sa unang, nakatikista. May nag-train ako sa pagkanta, sa kanta nga Linatin. Aron huguson, pag-abot sa mahal nga adlaw. Dalon ka dito sa taas, ikay anghel-anghel. Akong mama po, siyempre king mga mama, mahilig man yun kaayo ni, malipay man yun ang ilang anak, ma center of attraction. Basta kay mura na kong rain na, mura din ako anghel. Kaya akong nakoy pa ko, pero akong sinina, gisapawan po yun ang mga beads niya, pagkaman ako di ko'y corona. Ano bang, kung mahimo pa lang, ihurot nila ang sa tanan nilang, mahimo aron nga, mahimo
gabi na mga igsuon sa akong paminaw, pinakanindot na to sa akong kinabuhi. Pero wala siya magdugay. Akong mama, during the week, very busy, patahi. May sa una, pamutang sa kong sinina, mga igsuon, ay lagi ako center. Ito mga daplin, pito-pito ka anghel. Diba? Yeah. Atbang sa kanama may tindahan sa lungsod sa sulok, naaatbang yan, diha mapod sa plaza. Atbang sa plaza man ang tindahan, diha naman po ang bitay, panbitay sa anghel. Kitawag, asa man itong bitayon? Dagan ko dito. Dagan ko dito, anang adlaw kay practice. Sige, saka daw day. Sige nga, isa ka dito, di ka madlok, dili man, nalamit isa, so dito yung dito, tanaw na ko tanan. Anghel good, 5 years old. Nya, di ka madlok, dili man. Gianad may mga igsuon. Di na lang nakatiwasan kung sa nahitabo. Eh, kung mauto'y pinakalindot nga, kanang hitabo sa kong kinabuhi during sa time sa preparation, mauto ang pinaka-traumatic, isa na traumatic experience na ko sa life being religious. Di nyo ano? Kaya nakatunong mi nga nahubog ang nag-operate sa tungtunganan ako. Ang gisabot na siya sa mga sugarol. Masa dili pa mo lahos ang nagprosesyon magsugat. Ikanaog ng hanghil sa tunga kay ato ng dimulbulan. Ikanaog ko igsuon, wa pa mo lahos to si Maria dito o si Katumpisos dito. Naapa ang mga tao kay nag-atang-atang dian. Kay kuno, kanang gidala-dalas ang nga naas tunga. Bisag kung sa'y makuha na mo diha, mabuhok, mabalhibo, maunsa man diha, dagkong na, manaog silang magulang, manaog sila paghantak, maayo ang negosyo. Nahuman ito mga igsuon, nabot ko simbahan na nagsigi kong tiyabaw, hila. Nang akong pako, natahak na. Ang ribon sa akong sinina, ang mag-lace na ko, nabugto na. Itabangan bunlot akong buhok, kaya ang buhok nila, kay grabe yun na nakapawir ko lang buhok. Inabot man akong lula, akong lula, kay kusgan at akong lugsod. Pag-ingon nga naas pilisa at tras pang mga tao maglupan. Ang akong truma at mga igsoon. We're religiously trained. Agak di sa mga ginikanan mo na inungdan igsoon, wala pa ko 15 anyos, kabalo na ko manabtan. Mananabtan ako. And, naa sa simbahan. Maunay nasabtan sa worship. Maunay nasabtan sa tao, igsoon, maunay na-train up, but the true worship, igsoon, comes from the heart. It is not just an action. Dili pwede nga bak-bak lang, gisimba na kung Ginoo, nakailakos Ginoo. Dili pwede ito magkanangita ang Diyos o tinuod kapag simba. O ang tinuod kapag simba, magsukad gikan sa kasing-kasing. Hello? Amen. This religion is nothing. King's Chapel is nothing, igsuon. Kung ang imong pagsimba sa Dios, niani na ka, ang presente ka din nga pagsimba, apan ang anta, nga ang tinuod ka pagsimba sa Dios, mo'y pagsimba kaniya sa Espiritong kamatuoran, o magagikan ang tinuod ka pagsimba sa sulod sa kasing-kasing. Everything atong buhaton, igsuon, kinahanglan nga dunay giingon nga word pagsimba. Akong giinan ng akong anak, siya mag-treasurer kami sa the church. Every sintabo must be recorded. Tungod kay nagunit ka na na masalapi, dili na imo ang Dios may tag-iya ni anak. O kung imo na siyang ipahimutan sa insakto, o imo na siyang atimanon sa gusto, nga pag-atiman ang Dios magapanalangin kanimo. Dili tungod sa kadaghan sa kwarta, kay usahay igsuon atong offering na 5 centavos, 25 centavos, pagkalagot sa 5, may manag, apasag din na to 5 man to. You know, matag pon, tuldok, o kuwit igsuon. Nga iyas sa Ginoo, tungod kay giunsa nimo pag-ila ang Dios sa imong trabaho o usa na siya kadagway sa pagsimba. Practice sa inyong praise and worship team. You are preparing yourself. You are
for worship. Kung dili basta-basta na katrabaho, tungod kay you are leading the people, dadko nato sila, i-usher nato sila ngadto sa presensya sa Dios aron makakaton sila sa pagsimba sa Dios. Hinukad gikan sa kasing-kasing pinaagi sa pag-awit. Everything. Worship must begin in our attitude. Gikan sa pamatasan ng pagsimba, kinaiya ni siya. Dili ni siya bakba lang. Muna nagpasidaan ang Dios sa Isaiah katong gibasa kanina 29:13, nung dili ko masayo. Gibadlong niya ang katawhan na nagasimba sa Dios. Pinaagi sa bakba lang o daghan igsoon. Mo ni ang mga butang kinahanglan atong susiyon atong kaugalingon. What kind of worship are we worshiping God? Unsang klaseng pagsimba ang akong gihimo karon? Pagsimba ba ni sa mabakba lang o pagsimba kini nga kinasing-kasing? Ang pagsimba nga kinasing-kasing sa Dios pwede nga dili gawas sa bakba. Adunay panahon igsuon nga naa siya sa sulod. Apan isultian ko ikaw ang atong kasing-kasing mao dapit sa atong kinabuhi diin didto igsuon ang altar sa Dios. Amen. Hallelujah. Now, it's an attitude to worship in our attitude of how you value God in your whole life, which leads to a repentant and humble heart and that demonstrate worship and love. Ang tinuod nga pagsimba sa Dios, magadala ka nato ngadto sa pagkamahinungsunan. Ang tinuod nga pagsimba sa Dios, magahimo sa imong kasing-kasing nga may pailugsanon. Hello! Ang tinuod nga pagsimba sa Dios, hallelujah, magademonstrate kini, hallelujah, pagkila, pagpasidungog o gugma ngadto sa Dios. We're not simply people of God. We're not just simply people of God. Dili mo mga basta-basta. Mga anak sa Dios, nga gihulmas sa Dios, kung gitawag, gipili, kung niya kakaroon, dili ni siya aksidente. Even if this is your first time, igsuan, nga makabatid sa imo ni ani nga klase sa mensahe o pagsimba sa Ginoo, dili ni aksidente, ni aka tungod kay nahigugma ang Dios kanimo ug duna siya plano sa imong kinabuhi. Dunay panahon igsuon kita dili makaila sa atong kaugalingon, but I want you to know that God knew you. Nakailana ang Dios kanimo. Gikan ka pas taguangkan sa imong inahan, nailahan ka na sa Dios kadaan ug kini adlaw ang gitatdaanan kanimo kaniya. Siya plano sa mong kinabuhi. Bisan pa usuhay ka nung muna-muna, naglaag-laag na, bisan asa, mugbalik na nga naman. Gipili ka sa Diyos, gigugma ka sa Diyos. Abi ninyo, doon ay mga panahon, mamalandong ko. Where are the people, Lord? Where are they? Doon ay mga tao yung tuyo sa pagbias. Kinoo, doon ay mga tao nga lisod ni mo i-disciple. Doon ay mga tao nga lisod ni mo tudluan. Doon ay mga tao nga imong maymayan. Imbes nga malipay sila, masuko sila, which is commonly, mao yung reaction nato. Maymayan ganita ang unang reaction. Maluod, malakot, gihilabtan. Hallelujah. Muna yung reaction sa kasing-kasing. Muna yung reaction sa tao sa imuhang tudluan. And then mag-una-una kong Ginoo, where are they? Where are they healing, Lord? Asa silang paingon ng Ginoo? Because if you nag-enjoy ganing kaigsuhan, tumaon gani nato ang atong lawas, ang atong pikas tiil naa ganis kalibutan, ug ang pikas tiil naas Ginoo. Moabot ang panahon nga ang kalibutan gayud kung mudaog, makita nimo ng klase sa kinabuhi, mawala siya sa tiilan sa Ginoo. You cannot play godly at the same time worldly. Dili ka pwede magkinabuhi, duha. Kung inundangan, ginatudluan ta sa Diyos, karon ay ginabat nung tama kasi natin ang kasakitan o hilak daw sa isang kasinatian na ay mga panahon mabunalam ta sa Diyos tungkol kay gigugma ta because He don't want us, dili siya buot ng atong kinabuhi, igsuon ng atong pikas tiil naa kaniya o ang pikas tiil naa din sa pikas.
So what God says, igsuon, sa di-comfort sa Dios, kung kinabuhi, mauni, don't worry. You're not the one who saved them. Ako'y nagluwas kanila, ako'y nakakita kanila, doon ako'y buhaton, anong kanila. Ang tinuod ng mga anak sa Dios, pagabadlugon kayo. We're not God and you are not God. Hallelujah. Muna akong nasabtan, igsuan, along the way, kasinatian, ng kalisdanan, mga pag-backslide, o unsa pa man ng kasinatian sa among panimalay, o sa ministry, sa kataas sa panahon, sa pagpangalagad sa Ginoo, I'm not God. Dili na ako kontrolado o kinabuhi sa matag usa. Adunay panahon igsuan ang vocal person, bold ko nga tao, I know, pero gikontrol-kontrol na ako, mubadlong yun ko mo sa way, makikistorya ko. Kung kikinahagunaan na ang kaisog igsuon, that if a person will not listen, hindi siya maminaw, ayaw pagkagool, ayaw pagkahadlok, ayaw kabalaka, God is in control. Say, mag-uul mo ni pastor, labi nagnaanay may purmawala na. Labi nagday makita magsupak-supak, isoon sakit ka na. Pero abin nyo nakatuntas pagtugyal sa kasing-kasing sa Dios, o pagbaton o kalinaw nga gikan sa Ginoo. God is in control. Hallelujah. Kay kung kita mo mag-control, igsuon, anya kay dili mo kita magpa-control, kung makay gahong to control. Hallelujah. Wala tayo gahong to mag-control. Ang Dios naman yun ang mo-control. Kung dili kita magbantay sa pagkabalingon, basig masakit yan tag-TV, ani. Masakit ko kasing-kasing. Hallelujah. Dunay panahon ko makuyapan, unta ko, dunay ko makuyapan. Tungod sa kasakit ba? Kasi nakasinatihan. Gusto ko makuyapan, gusto ko makalimot, gusto ko makuyapan. Makalibang na lang. Kasi hindi ka basta makuyapan, no? Bukod po. Now, ano na yung mga katao, igsuon, nga ato ang tanawon karon. Diya sa Biblia, daghanis sila. Ba't nangita ko o samtang nagapangita ko o mga kanang sumpanan diya sa Biblia, mga tao nga diin nagasimba sa Dios. Nagkuha lang ko duha ka tao kapati magindi silang daghana. Because in the Bible, it's so on. You can read all the people like in the Old Testament, how they worship God, different kind of worship, different demonstration of worship in the Bible. Pero isa mga igsoon is found in Acts chapter 16 verse 24 to 26. Kinsa man unsa man nga hitabo. Panahon sa kinabuhi ni Paul and Silas. Sa panahon ni Paul and Silas, igsoon, miabot ang panahon nga ginakpan sila. Isog sila nga nagawali sa pulong sa Dios, nagapadalin sa paglakaw, balangay to balangay, barangay to barangay, igsoon to preach the word of God. And then miabot ang panahon, hallelujah, nga nadakpan sila. Gidakop sila igsuon. Panahon na lagi ginalutos man gayod ang mga Kristohanon. Okay? Now, ilang giinitan ko kaayo, and then eventually, after they had been severely flogged, gidakop sila. Okay? Gidakop si Paul o Silas, and then gikulatak sila, gibunog sila, and then gibanlog sila sa bilangguan. And the jailer was commanded to guard them carefully. Bantayin sila pag-ayo. Kinahanglan na dili sila makabuhi. Sa diha sa 24, upon receiving such orders, gibutang sila dito gyud sa pinakasulod nga bilangguan. Buti pa sa gipriso sila igsuon dili sa bilangguan nga nasa gawas mag-agi ko pagdagang puntahan. Una ka pa makaabot dito sa ilahang nahimutanan. Gibantayan sila pag-ayo. Paul and Silas. And then, about midnight, sa tuwang gabi, si Pablo o si Silas nagaampo o nagaambahan sa Diyos. The praise and worship sila. Sa kailang ikanta. Yapak yun to siya kaayo. Pero mukanta yun to siya. Kinsa sa inyo mga kaigsunan ng special number. Anto na siya. The pastor na naman. Kanta-kanta lang ito yapak, pero na-pastor ka nun. Anto na siya sa yung katubangan. Ang yakan
igsuon. Kung isa na kita kabuok, ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios. Di yung panuyugan. Ay, bisa kung saan yun sa gitarista o paigod-igod, dili yung matulong. Adi na lang gitarahan. O sa'yo, gitara mo yung tuwing. Sa mamahilom na lang. Walay paglubad, ang Biblia na ingon. Mo rin kanta. Napakamatay, diha sa krus. Sa kanta nila ni Silas, kaya wala naman yung istorya sa Biblia na si Pablo o Silas, mga maitingog. Pero nikanta sila. Nagsugod silang awit na tuwang gabi. Unya matod pa, itong naisalita ako nakitaan sa tanaganda si Pablo o si Silas. Nagsigig ang ik-ik o katawa ang sundalo na nagwardya nila. Siguro yabag yun. Apan wala na igsuon, dili na mag-matter sa Dios. Kaya dili mag-matter unsa ka kamaayo, dili mag-matter sa Dios unsa ka nindot unting unsa na pagplastar. Ang importante sa Dios unsa ang naa sa kasing-kasing. This was described by the writer that Paul and Silas the singing in the presence are pure, heartfelt, and honest worship. Putli, kinasing-kasing. Matinunaanon nga pagsimba diha sa Ginoo. Nagsugod sila awit diha sa tuwang gabi igsuon. Samtang nag-aawit sila singing hymns to God. Unya ang uban pong mga kuan, ang mga uban na piniliso nakadungog, hinahinay sila pamangon, naminaw sila. Walay gitara, walay instrumento igsuon. Niawit sila diha sa Ginoo sa tuwang gabi. Usa ka matinun-anon nga pag-awit diha sa Ginoo sa paghatag sa Dios ug pagpasinog in the midst of the prison cell. Sulod sa prisuhan, nakadaig sila sa Dios. Sulod sa pinagkuan sa igsuon, humang sila gikulata, bunog ilang mga naong, humang sila nakasinati o gipangkuyod sila gibanlog sila dito. Nagtuo ka nga ang prisuhan dunay kutson dito. Di ba ang prisuhan dito nakamangihi, dito nakamalibang? Ang prisuhan may floor wax dito, mahutong mga igsuon. Sa una pa ng panahon, wala kayo gin, wala yung alcohol. Wala pa, di pariha nato ron. Halos din na nakaginhawa sa grabe hygiene na to. Kisulod sila atong siguro na yung mga kuting, wala yung problema. Nagnako sa prisuhan sa una, nagministry ko sa base ni Jen. Abi ni mo, pastora. Ay, mga sulat, yung pambasahon ulit balay. May mga sulat. Pastora, tabangin kong tambal sa kurikulum. Why mga chinilas? Kasi nila balik-balik. Naman labaway sabong-sabong. Abi niya, may iksun sa kong gihimo. Niulit ko sa pantukan. Namuha kong tuble. Nagluto kong tuble igsuon. Giluto na ko sa mantika. Pagbalik na ko sa maasin ni Jane, akong girigalo. Unya na yung tambal. Abdan o pila kasi man pastora salamat. Nagsulat na ko. Naayon na akong kuriko. Diba sila pwede mo doon mo? Magdala na nagsulat. Nagulo na mga linikit. Yang ang trabaho sig pambasas mga sulat. Na yung mga number pasulat. Pastura paniho, tiksi akong pamilya nga magpaduaw ko. Ay pila na ko katuig na may dua. Pastura paniho i-text ako, naasili na kakaindi pagsugo. Nadugay may gusto ni hulong ko. Di na maagwanta ang sakit sa dukan, emosyonal pa kayo ko. Abi niyo mo, hilas, magdala ko mga t-shirt, magdala ko asukal, kape, kanto, mga tambal sa kurikum. Mga notebook, mga biblik. So, minsan akong biblik na dugay. Nagsugod pa ko, wala pa church. Ultimo pamliting nga ito, kay mag-taxi man. Usa, di na ko ka-provide. So, hindi mo na makaya. Hallelujah. So, dito sulod sa prisuhan, walay nakababad kanila igsuon. Gisimba nila ang Diyos, kinasing-kasing na pagsimba. Hinukad sa kasing-kasing na pag-awit sa Ginoo. Nga dunay panahon na kung imong simbahan na ang Diyos sa kinasing-kasing, wala nagpulong mo gawas imong bakba. Apan mabati nimong ang gahom nga nagsunod gawas igsoon. Ingon ni ana ang klase sa pagtandog sa Diyos.
presensya sa Ginoo. Dili ka na makahimo sa paglitok sa mga pulong sa awit. Mutulo ang imong luha, dili nimo mapugngan apan mapati nimo ang kalinaw ug tinuod nga kalipay sa sulod sa imong kasing-kasing. Naapo ka mo din ha? As they sing the song and so on, they're singing and all other prisoners are listening to them. Sa kalitang in 26, hallelujah. O sa kalit miabot ang sa kusog nga linog. Milinog igsoon ang lapit nga ilang nahimutangan. O sa pagkaaging nga nangauyog ang patukuranan sa bilangguan. O kilayo nangaabli ang tanang puntahan. O nangatangtang ang mga kapos sa tagsa-tagsa. Palakpakin ninyo ang Diyos. Grabe naman. Hallelujah. Sa una na nakasiran. Yes, nanghitapok yun na siya. That is a story nga bunga sa katambok sa una sa writer. But this is a true story of the apostles. Samtang nag-awit sila. Samtang nagasimba sila sa Diyos sa kinasing-kasing. Uban sa awit mo at nakabalong kung sa'y title, igsoon. Usahay di ba magsimpas, Ginoo ka, narakas tunga-tunga, magsugod. Kaya wag ka ni kakabalong sa'y title sa kanta nimo. Doesn't matter to God. What matters to God is the pureness, the heart-filled, hallelujah, and that truthful way of worshiping Him. Nangatangtang ang mga gapos. Nangatangtang ang ilahang ka ng, kung sa gigamit ka, sa una ka, I don't know, kung naano ba nasa una ng gamiton sa mga pulis karon. Pusas. Abi niyo mga igsuon, dili na ito pusas sa kamot, gipreso sila, si Pablo o si Silas, gisuon pag gihignan, gihikot. Aba nangatangtang tutanan. Ano man igsuon, manatangtang banto. Abi niyo pagtanaw sa kining gwardiya igsuon, nangaabli na ang pultahan. Ingon siya, kuha siya siyang espada, kaya plano maghikog na lang siya. Kaya unsa pa may kapuslanan, nakabuhi na ang tanang piniriso. Sa diha natin-an sila pabiyo. Ni Arami, oy! Nagtapok na sila sa kadapit. Samtang nagtapok sila dito igsuon, puro na sila, walay kapos, nidagan ang gwardya. Miluhod sa tubangan ni Pablo, ug niadtong gabi una igsuon, naluwas ang maong ang gwardya. Apil ang iyang pamilya. Woo! Amen! Kaya ang resulta di ay igsuon sa tinuod na pagsimba sa Diyos, mao ang pagtangtang sa dihang simbawon ni ang Diyos sa Espiritu kamatugulan, muhili siya sa tanang hugaw nga naa sa sulod sa atong kinabuhi. Sa dihang ayong simbawon ng Diyos upang sa pagkamatinud-anon, mutangtang siya sa kapos. Igsoon, sultihan ko ikaw. Undangi ang pagsultig, giday ka Ginoo, nga kutob lang sa baba, pangitaa ang mahupulong, gikan sa imong kasing-kasing, ug ingnon ko ikaw. Himuon ka sa Dios gagawasun. Amen! Amen! Praise the name of the Lord! Anong panahon na igsoon? Daghang talikala, graduay sa talikala, manatangtang. Natangtang ang gapos, gikan sa kamot nila ni Pablo. Natangtangan sa sala ug sa kahugaw, nakabaton og kagawasan ang maong gwardya. Wala siya makabaton lang niini nga nag-inusara. Apil ang iyang pamilya. Sa diha nga ikaw masimbaw sa Dios, tagaan kaniya sa kinatibuk-an nga kagawasan. Amen. Amen. So may gapos nato sa kinabuhi. Ang Pilipinas gigapos sa COVID. Sa mga researchers nini nga mapanahon na, daghang Kristohanon nga naginay. Daghang Kristohanon nga dili wala na praise and worship. Labi na sa atong virtual. So ang praise and worship, gitistingan namo sa Pastora Maria ang gitara. Nangan kami tanan. Ang uban ang uban na ulahi ang gitara po ako tugasan pa ingon. Plus, kung ano maging sa internet na magwala-wala. Hita ka praise and worship. Imbis madayo na itong Ginoo. Ha ha ha. Awa na takay balog. Asang presensya sa Ginoo. Dagang butang, ang mawala.
Daghang mga Kristohanon karon nga wala mo balik sa pagpapalad sa Ginoo. Ang balay na lang ni. Okay lang naadto na ay mga rason kay dili makagawas kay naay debate senior citizen apan look at what's the enemy's plan. What is the enemy's plan? Is to stop this kind of fellowship. He wants to stop this fellowship. Apan sultian ko kamo uban sa kawason matinud-anon putli, hallelujah, kinasing-kasing nga pagsimba sa Dios, tantangan kita sa gapos. Tantangan ka sa gapos. Worship can be done everywhere, anywhere. Sa ikaw nga nag-inusara, ikaw nga usa, sa kwarto ka ba, o naglakaw ka ba, unaa ka ba sa public place, hallelujah, makita ni mo sa kagamanan ng Diyos, unsang pamaaging pagsimba, igsoon ang gusto niya, gikan sa kasing-kasing, ang bisan pa man, libutan kag tunok igsoon, nga daw aron dili ka na makahimo sa paglihok, apan ang pagsimba sa Diyos, dili kayo mapugnan. Amen? Oh, hallelujah, palakpakan nato ang Diyos. Nagkanta sila igsoon. Niawit sila, wala title, gisulti. Wala po din namindot kayo ng pag-awit. Ug samtang nag-awit sila, ang description igsoon sa writer, nagsugod ang Dios. Ug indang-indak si Antihel. Naminaw ang Diyos, hallelujah. Maminaw niya ang Diyos sa imong pagsimba. Ug sa diyang magsugod ka nag-awit, ang tiil sa Ginoo ihapon nga ipit-piting na ni igsoon. Hallelujah. Samtang magsugod ka pag-awit, sa diha nga ang Diyos makabati niini, musugod siya sa pagkuban kanimo, iyang uyunan ang imong gibuhat ug daghaan kaniya sa panalangin nga imong giginahanglan. Woo! I love this. Praise God. I can worship God bisag na ako sidaanan. I can worship God bisag na ako manunya ka sa langog. You can worship God even if you're in the bed of God, even if you cannot see anything. Hallelujah. Bisan pag maamang ang tao, makahimo siya sa pagsimbas. Ginoo. Pagkanindang igsuan. Hallelujah. The second person nga atong igsuon nga hisgutan karon is found in Luke chapter 7. In Luke chapter 7, another demonstration of worship. Hallelujah. Sa dihang samtang nagabasa ko nila igsuon, babatin ako gahom sa Ginoo diha sa akong kinabuhi. Butangan akong nadawat, ang mga butang atong nadawat gikan sa Dios. Nga kanunay di mong panganduyon nga mabati di mong kanunay. The presence of God. Hallelujah. Blessed be your name, O God. In Luke chapter 7, nagahisgot kini sa usa ka babae nga makasasala. Kini nga babae hugaw, nga pagkababae igsuon. Kini nga babae matud pa sa maong passage sa Biblia. Nakasinati ni siya pakaulaw, nakasinati na siya kanang gitawag o kanang pagbutang-butang, nakasinati ni siya. Ang iyang kinabuhi hugaw. Nagabalik siya duhog. Makasasala siya. Kung imong tanawon, igsuon kini nga passage sa Biblia, may babae dito sa lungsod, usa ka makasasala. O sa pagkahibalo niya nga si Jesus, mitambong sa pagkaon dito sa balay sa Pariseo, nagdala siya usa ka tibod-tibod sa alabastro nga mangmon. Naa siya perfume. Matud pa nga among perfume igsuon. Mahalon nga klase sa perfume. Trabaho niya kinahanglan siya. Umot siya perte. Bawa kaning mga babae ngayon niya igsuon nga klase. Ang mga gamit anaan sa pagpatahong nila, pagpamuti na mga mahalon kayo na. Apan iyang nailhan si Ginoong Jesus. Nakaila ba ta kang Ginoong Jesus? Nakaila siya kang Ginoong Jesus. And 38
Misugod siya sa paghumot sa mga tiil niya. Gibuko niya ang maong perfume igsuon sa tiil ni Ginoong Jesus. O ginapahiran niya ni kayang buhok pati magtaasa. Iyang gipahiran sa iyang buhok. Hallelujah. O nagadihog kanila uban sa paghumot. Samtang nagasige siya dihog igsuon, gipahiran niya sa iyahang mga makita ni mo igsuon ang klase sa pagsimba tungkol kay Duna siya ay nakita. Na siya ay nasinati gikan sa Dios pinaagi kang Ginoong Jesus. Igsuon pangutanon ko ikaw naakabay nasinati diha kang Ginoong Jesus. Amen. Look at this woman. Na siya nakita kang Ginoong Jesus. Na siya nabati. Na siya pinasahi ng pagbati na kang Ginoong Jesus. Dili niya siya pagbati nga tinawhanon. Na siya nakita nga something na kapa-overwhelm kaniya igsuon. And then, sa tanang butang nga naa kaniya. But that perfume igsuon is very important for her. Hallelujah. Gidala niya ang perfume dito, gipukpok niya sa tiil ni Ginoong Jesus. Ug samtang nagsige siya pato sa iyang luha, gipahiran niya sa iyang buhok, ang buhok igsuon, kuruna ni sa babae. Apan atong panahon na, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon, gipahid niya ang iyang buhok sa tiil, na kung wala pa siya makaila, kinsa kining tawhana, kung wala pa siya naghatag og value, unsa kining tawhana, dili gyud to niya pagkabuhaton. Apan tungod kay nailhan niya si Ginoong Jesus. Ug tungod kay nakaila siya kinsa kining tawhana igsuon, nga gikinahanglan kini og usa ka buhat sa pagpaubos ang makahatag og intimate worship to the Lord. Intimate. Gidala niya ang pinaka-importanting butang nga iyang gikuptan igsuon. And he expressed his worship with full of love. Usa ka intimate. Kinasing-kasing inun-anay igsuon nga pagsimba sa Dios. Nga wala na siya magtagad. Unsay isulti sa uban. Unsay isulti sa mga Pariseo kung nakaila pa lang ning Jesus sa kining babayhana kay ang kinabuhi ning bayhana makakuwaw man. Panigsuon, sultian ko kamo. Unsay isulti ni Ginoong Jesus. Look at what he said. From verse 36. Jesus answered him, Simon, I have something to tell you. Ingon po si Simon. Kaya kani-kanang nagbagulbol ang mga Pariseo igsuon. Tinuod pa lang ni siya nga propeta, bakay maluon ta siya unsa ang klaseng babayhanan kini nagaduol kaniya. Si Jesus nagpadungog-dungog. Niya Simon, nalirigod. Na may sulti nimo. Ingon po si Simon, tug-ani ko Ginoo. Adunay duha ka tawo nga nakautang. Ako sa dako kay utang, ako sa gamay rag utang. Kung kini silang duha pa sa iluon sa ilang utang, kinsa man ang naay dakong pagpasalamat. Ingon po si Simon, siyempre katong dahil akong utang. Nganong nagsigig hilak kaning bayhana, samtang nagbukbo siya, nagadiyog siya sa tiil ni Ginoong Jesus. Tungod kay iyang nasabtan, walay laing makahatag niya kagawasan. Gipasaylo siya sa iyang kasalanan. Gihugasan siya sa Dios. Gibago ang iyang kinabuhi. Gitagaan og pili ang iyang pagkatao. Ug walay laing makahimo niini kundi ang iya lamang pagpaubos ug ang pagsimba sa tinuod nga Dios. Amen. Kita gipasaylo na sa Dios. Walay tawong matanong wala bisan usa. Kung nagunaw na kasing kaugalingon nga ikaw, wala kay kapakyasan, gipakapagpahimakap nimo ang Dios. Nganong kinahanglan hatagan nato ang Dios ug taas sa pagsimba. Dili basta-basta ang paghinulog sa Dios sa imong kinabuhi. Nga bisan unsa ka pa makasasala, gibayaran niya ang mong sala dito sa krus.
o pinaagis pagpaagas niya sa dugo, hinuan kaniya o pag-uhon niya ang atong kinabuhi. Ang imong kinabuhi nga way pulos, ang imong kinabuhi nga hugaw, igsoon, ang imong kinabuhi nga alam kanimo bisan ikaw nawad ang paghatag dinig bili. Siguro ang mabati-mabatian mo sa mga tao wala kay kapuslanan apan sa Ginoo gitaghaan ka og dakong bili. Gahilang siya igsoon. Ikaw lang nga naghatag na akong bili. Tungod kanimo nakabaton kog kadungganan. Tungod kanimo nabalik ang akong dungog. Tungod kanimo nataghaan ako bili pagbalik ang akong kaugalingon. Our God is a loving God. Usahay sa itong kinabuhi, soon magpatuyang ta. Ang pagbuhat sa siya itong gusto. Kaya nga naman, igsoon, wala na itong masabti ang bili na niya na naghatag siyang kinabuhi. Alam kanimo. Apa niya ang babangay igsoon. Di ka sa pagsugod niya sa pagbubo sa mahungot nga perfume igsoon sa tinig igsoon. Nagsugod siya sa paghila. And that intimate relationship, personally na ilahan niya yung Ginoo karon. Personally na ilahan niya kinsa na siya katubangan. Igsoon sultian ko ikaw niini kabuntagon. Ilha ang Jesus na mao'y nagluwas kanimo. He is God. He died for you. Gihinluan ta niya. Tagaan niya o bili. Pagbalik ang imong kinabuhi. Nga kusog-kusog pag-ayo sa yawa. Ang kinabuhi na itong babayhana. Gitakot sa yawa. Gikuba sa yawa. Gihatag niya niyang lawas. Nagkalain-lain ng mga lalaki, mga igsuon. Siguro alam ka niya sa yawa pa niya maili ang Diyos. Hugaw siya. Wala na siya ibili. Nagpatuyang siya. Wala nagpulos ng kinabuhi. Apan sa diyan na ilhan niya. Sige daw, Jesus. Ni balik ang iyang pagkaho siyang kaugalingon. Gisugdan niya pagsalikoy ang salakig soon. Nabati niya ang bagong pagkahinlaw. Dilit lamang sa gawas, apan gikan mismo sa sulod sa iyang kasingkas. How about you? How do you express or value the God who gave you life? Who changed you, who honored you. Hallelujah. Unsaon na to, igsoon, pag-express. Well, the message of this morning, igsoon, back to the word in Psalms. Come. Sing a joyful song to Him. Worship Him in singing. Bow down in worship. Dili ni bow down nga action lang igsoon. Apan pagpaubos kini sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. The kings, we have the Lord of Lords. Siya ang hari sa imong kinabuhi. Nga angayan lang natong tagaan sa itong kasing-kasing. Dili sa bakba, apan nangita ang Diyos sa kasing-kasing nga masimbahon bihag kaniya. I will tell you, gikan sa gamayang butang, nga imong nahimo diha sa Ginoo, buhata kini sa kinasing-kasing, uban ang pagkaputli o kapagkamatinud-anon. Ihatag sa Diyos ang tinuod nga pagsimba kaniya, and you will experience na anong blessing igsoon mo masinakit sa imong kinabuhi. He will strengthen us. He will protect us. Pride ang gadbo walay luna sa tinuod nga pagsimba. Kaya ang tinuod nga pagsimba igsoon mo'y pagpasakop kaniya. He is King and you are here. Tawag ka na ginahanglan ng Diyos. Amen. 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 Heart of worship. Sa
igsoon na diagnose ko malignant. Cancerous na klase sa sakit sa akong uterus. For 4 years I suffered. Upat ka tuig kapag antos igsoon. Ga-discharge ko na ga-discharge ko dugo. Dili ko makatulog sa tuwang gabi sa kasakit sa akong puson. And pagkadamguan ako igsuon na naan ako sa military. Mamatay na ko. But during those times, what I did, I always pray, fast, worship, give thanks to the Lord, praising His name. And after 4 years, sigsoon, giayo ko sa Ginoo. Amen. Dili ko taas ng panahon. Upat ka tuig, dili taas ng panahon. Tungkol kay gikan niya tuig suon, hangtod karon. It's almost 30 years na. Nag-antos ka bang balatian? Nag-antos ka bang kawaladon? Nag-antos ba ta sa bis? Nag-antos ba ta sa sala? Kung saan ni mo dili saan, dili na nagbuhaton, pagka mabuhaton na sa ni mo. Igsuon, worship the Lord. Ihatag sa Diyos sa imong kasing-kasing. Give Him the heart to worship. Ako nga nga tanan sa pagpalinggo. Praise be the name of the Lord. Simbahan ang Diyos sa Espiritu kamaturan. The God that we serve cannot be compared. Dili siya pwede nga ikapakasama lamang sa mabutang, makita, mahikap sa tumakamot. But through worship, ang pagkila sa Diyos sigsoon, magagikan sa kasing-kasing. Ug sa diha, natagaan mo siya tinuod ng pagsimba. Imong masinati na ang imong Diyos dahil gayon tinuod o buhi siya. Tandukon niya ang atong kasing-kasing. Mutantang siya sa mga kapos. Maghatag siya kanimo kagawasan. Maghatag siya kanatong kaluwasan. Do you need salvation? Nanginanglan mo kagkaluwasan. Isa ka igsuon na to sa Manila. Murag sinutong siya sa COVID. Dili na siya mga palimaho. Mutagamtam siya pagkaon. Walay laki. Ako siya giingnan. Give thanks to the Lord. Praise His name. He will release His power of deliverance. Ayuhon ka sa Diyos. Dahil imong Diyos gamahanan. Bisan pa rin COVID igsoon. Dili ni makahimo sa pag-ilog kanimo gikan sa kamot sa Diyos. Amen. Who believe it? Hallelujah. Ating pataas sa mga kamot. Simbahan ang Diyos. Hindi lilisod alam kanimo igsoon. Ang imong pinataas ng kamot usa ni kapag surrender ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Kapan susiha, kuuta gikan sa sulod sa kasing-kasing kung tinuod nga pagsimba. Hallelujah. Hallelujah. Shall we close our eyes? Piyumay mo mata. Mukhang Diyos di mong gialagadan. Igsoon, anam siya wag pamuhat. Karong oras sa imong kinabuhi. Blessed be your name, O God. Oh, hallelujah. Rabasik, Rabayashanda. Glory, glory. Oh. You are beautiful, yes, God. Description too marvelous for words, yes, too wonderful for comprehension, like nothing ever heard of you. Who can grasp your infinite wisdom?
igsuon. Dili ka pa sa inyong orasan. If you want a miracle in your life, hallelujah. Buhiin mo ka kalingang simbahan siya. Baka nagkagawasan, hallelujah. Hallelujah, come on, church. I stand. I love you. I stand in love you. God, to all praises due. I stand in love you. Hallelujah. Nasikira masaka na bayashi, bayashi. Hallelujah. Kinsa na ninyo ang ginapos. Kinsa gikapuyan, kinsa gimudlayan. Kinsa gusto matantangan sa kapos. Makapatulog kayo ang gikan sa balatian. Mausap ang dagat sa kinabuhi. Come on. Give him the heart of worship. Release yourself. Hallelujah. Buhi ang imong kagaling simbahan siya. Bukay mo ba kaya kaglubig suwan? Blessed be your name, O God. Yes, Lord. Oh, glory. Oh, Jesus. Yes, you are the God in this place. You are the God of grace in this place, oh God. Lord, ninigurasa, Ginoo, tugod mi, O Dios, hallelujah. Mamakahatag ka nimong pagsimba, Ginoo, ngayon ka sa kasing-kasing. Simbahan ka, O Dios. Pagkadaikon ka, Ginoo, Ginoo, Dios, hallelujah. Daikon ka, Ginoo, sa katawan, Lord. Adonai ka mo. Oh, blessed be your name. I'm standing in front of you. Yes, God. God, to praises due. I stand in love of you. Hallelujah. Paminaw pag-ayog so. Sugod karong adlaw. Ayaw ba kanunay ng pagtako. Sugod nini adlaw. Buka ang imong bakbak sa pagsimba kaniya bisan asa ka. Not only in the church, wherever you are. Give him the rightful worship. Give him the value, Lord. The value that is due to him. Hallelujah. Blessed be your name. Kinsa ka ninyo ang dili sigurado sa kalawasan, akong gihangyong ipataas sa mga kamot. Walay kasiguruhan sa kalawasan. Apan buod ka na pagaluwason ka sa Dios. Buod ka na makabatunog kinabuhi, walay katapusan. Hangyong ikaw sa pagpataas sa mga kamot. I will pray for you. Blessed be your name. Piwa na ito tumatay. Ano na ito ipataas sa ito mga kamot. Katong gusto kaluwasan. Katong nanginahanglan sa kaluwasan. Katong dili sigurado kung maluwas siya o dili. Dili nga kahabuntago. Ipataas mo kamot. So, Father in heaven, nailhanin mo o Diyos, nagpataas sa ilang mga kamot daw God. Thank you, Lord. Ikaw ang Diyos. Magiging padayon, Ginoo, nga magaluwas kung nagaluwas, Ginoo. Salamat, Lord, na din ikaw ang Diyos. Nga maghatag kanila sa kagawasan. Kamo nagpataas sa ilang mga kamot. Sunod mo na ako sa mga pag-apo. Hallelujah. Diyos nga mahal. Ako nagkapaubos sa akong kaugalingon. Nangayo sa kapasayuan sa tanan akong kasalanan. Nining murasa. Buot ko makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan. Akong gidawat si Ginoong Jesus
personal nga manluluwas. Ug gikan karon nakabaton ko ug kinabuhi mo walay katapusan. Magapadayon ka sa pagpamuhat sa kong kinabuhi. Ug giyahi ko hangtod sa adlaw nga ako moatubang kanimo. Salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tapakan ang Diyos. Glory to God. Glory to God. Praise God. Amen. Amen. Sa kapatid ko.